Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Abril tuig 2022. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 7, bersikulo 1 ngadto sa 2 ug bersikulo 10 ug bersikulo 25 ngadto sa 30. Human niini milibot si Jesus sa Galilea. Dili siya buot molibot sa Judea kay ang kadagkuan sa mga Hudyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna hapit na ang kasaulugan sa mga payag-payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang buot nilang patyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan apan walay nagsultig bisag usa batok kaniya. Tungod bakaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas. Apan inigabot sa Mesiyas walay masayod kun tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawana. Samtang nagtudlo siya susulod sa templo, sa kusog nga tingog mingon siya, nakailabag yun kamo kanako og nasayod ba kamo kun tagadiin ako? Wala ako mo anhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya apan walay nakahimo niini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.